Kumusta kakailan silang kabinggetan? Summer na naman. Kat every March, sinay di may ilat ako. Mapa Facebook man, mapa TV man, siya na nalata. Man sa saruno ay forest fire with no lugap. Ay kanayon nga ta ay kamanina. Ay sidun ta ko nga ta ay ganay mapuan amin ang kadungtugan ta ko asit ako man namnam. Datako din tuding di Diyos ay mangbantay sinipinaruswan ay lubong. Kat bilang sa ay caretaker, manbaling tawa ko ay responsable sin amin ay amag ta ko. Kadita ko man sidun ay dumatong din lawlawa ay tikton. Di pa nang puputa ko si kadunduntugan ta ko si takon kanan aw stun ta ko ng duntog. Irugita ko duwani ay mang protektar sin kabakiran ta ko. Irugita ko duwani ay manmula si kayo. Irugita ko duwani ay mang preventar sin panakapupuon ni kabakiran. Tan kanan garon din kantan swing. Din ako'y wakas ay ayamusan ako'y lawas ay ayamusan.